Sausa ka. Ano ba daw sayang kaagi ka doon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Minglenelia, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasingan nga, Aljon. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Mag-propose ka ni Lia? O bay, Wow! Congratulations na, bay. Kay mag-million yun ka. salamat bay. Kung mauna, nak, malipayon kaayo ko para ninyong duha ni Leia. Kulbaan gani ko ma. Masino niya og di siya musugot. Ay, dili na mahitabo, uy. Sa akong tanaw og pag-ila ni Leia, mahal ka kaayo niya, Aljon. Og nakasiguro ko nga inig-propose ni mo niya, dili gid siya magduha-duha og sugot. Salamat ma. O niya, kano sa man imong plano nga mag-propose? Flowers for you. Thank you, babe. Kadi ka trago na sinaa. Dili pa man anniversary nato karon, diba? Oo. Wala lang. Gusto lang kong nga hatagan kag buwak. Di masagd kinahanglan nga naay okasyon ba aron ma-feel nimo nga special ka para nako. Oh, thank you, babe. Lia, Hey, babe. Ano niluhod ka? babe. Pila na sa takatuig. O kaya naman sa dako nga buhion ka. Unta musugot ka. Will you marry me? Aljon. Will you? Yes! Yes! Siyempre! Dugay na ko na paabot ani higayon na. Yes, Aljon. Yes! Yes! Thank you, babe. Isaad ako. Di ka gid magmahay. I love you. I love you too. Thank you! Thank you ninyo! Wa pagid mo mabdos si Leia, nak. Wa pa man gid ma. Murag lisod man mo mabdos Lia. Uy, hala. Mao ba? Uy, kaano kun wa mo'y liwat no? Pero di gyapon may muhunong ma. Suway niyo gyapon na mo hangtod nga grasyahan mig batas Ginoo. Kana, nak. Og ayaw gid mo kalimot sa pag-ampo. Oh ma. Negative. Mau ba day? Sige lang day. Maabot ra lagi siya na to. Gikapoy naman kong paabot. Tansawan man na ito pagtawag ko sa kapamilya, anak ko, watay anak. Day, ayaw ko pagsulti ana. Grasyahan ra lagi tas Ginoo. O niyag dili. Oh, mag-adapt lang gud ta. Daghang bata nga nagkinahanglan og ginikanan. Sure ka? Okay na ni mo? Okay ra. Wa man tay mahimo kung dili gid ihatag nato. Pero siyempre, dili gihapon ta mo give up. Mamasan yun gihapon ta bisag mga daptag bata. O, dong. Dong, positive ang PT. Usa day? Oo, dong. Grabe na magugo ka dili. Mauna ko na ako nga magpiti. Og ni positive
yun. Yes! Salamat, Ginoo! Salamat, taon, Ginoo! Recorded by Radio Mo TV. So, dili na lang mumudayon og pangadap. Di na lang, ma. Congrats ninyo, anak. Nakita gid ako sa imong naho nga malipayon kaayo ka. Lagi, ma. Grabe yung kayo ang pag-ampun ako sa Ginoo ni. Nga hatagan mo niya og liwat si Leah. Og niya, nahitabo na gyud. Nahibaw kong mamahimo kag yung maayong amahan anang bataan. Salamat, ma. Day? Awa, gwapa juga guys, Inday. Nailuwat kayo ni mo. Ni anakit siya tong. Mahal kita mo, Day. Ug buhaton gyud ako ang tanan para ninyo. Salamat tong. Nakura. Papa, kanina sad. Pagkadali gid sa panahon, no? Dako na gid ang inyong anak. 6 years old na. Lagi ma. Pero abi ni mo ma. Ma-amaze kay kus banding aning amahan ug anak. Kay imbis dapat unta nga masuod ning Cora kay babae biya siya. Pero mas close pa sila sa iyang papa. Uy, mao ba? Papa's girl din ning bataa. Oh, siyempre. Pinanggago kayo ng papa kinibibiha. Di ba, nak? Na, spoiled kaayo ni niya ma. Nak, ayaw gi-spoil og maayo, ha? Kay dili sad maayo. Naibaw ko, ma. Tuod. Nanawag tong igsuon nimo nga mga ligo ko numog dagat pohon. Oh, sige, ma. Kalusama na. Kay basin madaog, madarag under time na ko ba? O baka mulib na lang yun ko. Uy, ako maning igsuon. Hello? Day, Oh, usa ka kung kuhaon na ako nung daan si Kura sa inyo. Aron, sakay na lang siya sa sakyanan pa daw sa resort sa atong kaliguan niya. Pwede ra sa dong. Kay tingali og mataw-tauran pa ko din eh. Muwapas raw niya mi ni Leah. Magmotor rami. Sige, Day. Tawagin lang daan si Adelia, ang imo asawa, para mandam niya daan ang mga butang ni Inday. Sige dong. Salamat. Amping mo ha. Ay, salamat. Nahuman ng tao ng tanan. Magdali ko para makaapas dahil mi ni Leah sa family outing na mo. Oh. Uy, si Leah. Hello? John, si Inday. Nadagal sa pagkabuon. Unsa? Dili! Asa sila karon? Sorry, pero gibuhat na namo ang tanan para ma-save ang inyong anak. Pero dead on arrival na siya pag-abot din. Dili! Dili! Anak ko! Cora! Anak!
sorry sa nakita mo. Sorry kay Manoy. Ayaw na pakita na ako. Pahawas kong atubangan. Pahawa! Manoy. Sakit kayo hangtod karon ang nahitabo sa kong anak. Tulo na katuig ang nilabay, pero hangtod karon, di gihapon ako madawat ang iyang gidangatan. Pinangga og mahal kay nako siya. Unta, ako na lang ang nawa og dili siya. Dili na ko kutob og daghan kayong salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ket mga higalang kaagi ni Aljun nga taga Minglanilla, Cebu, uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagalohan, Tears in Heaven. Ang mga kaagi gibahatan do sa radyo ni Jelly Haka, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? May ganing sa kababay nga taga Pantukan, Davao de Oro. Ang tumatatampo, nagdasangan nga. Olin. Recorded by Radio Mo TV. Congratulations, Olin. Sa katapusan, nakagraduate ka na gid sa high school na. Salamat sa kaayo, ma. Ngabisan sa atong kalisod, imog kong gipa-eskwela. Ako nang gisaad sa namatay ni mong amahan. Nga paskulahon tagyud ka. Ug buhaton ako ang tanan nga mahatag nako ang maayong ugma nimo. Salamat, ma. Olin, anak, pangandam, ha? Nga naman, ma. Aron magpa-enroll ka sa college. Ha? Imo kong pa-eskwelahan o college? Oo. Ayaw lang tingali, ma, oy. Kaya basig, dili ni mo makaya. Napabi ako'y mga manghod nga nag-eskwela. Anya, wanisad si Papa nga mo tabang na to. Sige lang, good. Mangita akong paagi nga makaskwela ka. Mutabang na lang tingali ko ni mos basakan, ma, oy. O baka ha, manghurnal ko. Ayaw na ko eh. Eskwela lang yun, ha? Kay gusto na ako nga makaskwela kag college. Unsa mas ang kursuhang akong kuhaon, ma? Gusto na ako nga mag-elementary teacher ka. Kaya ako magkong nakita ni mo nga angayan ka ng kursuha. Kay mapinanggaon ka og bata. Sige, ma. Kana na lang kursuha akong kuhaon. Pangandam na ha, aron magpa-enroll na ka. Ma, sunod adlaw magsugod na ba among klase? Mao ba? Oo niya. Asa man ko mopuyo, anak, ma? Ang dili man sad mahimo nga mag-ulian ko dinhi sa ato kay layo, biya kaayo. Mangita lang tag boarding house, nak.
Sige, ma. Unyaon sa man. Okay ra ka ining imong puy-an? Okay na ni Maoy. Nindot na ini, ah. Nahala sige ha. Pagtarong biag eskwela nak, ha? Panawag lang unya kung may kinahanglan ka sa imong pag-eskwela. Ma. Ay, salamat in taon kinaka-eskwela na ko college. Kanindot sa akong feeling, oy. Na nag-college na ko. Kumusta naman ka diha, anak? Kumusta man ang imong pag-eskwela? Okay na, ma. Humayo hinuon. Pero, naalagi may bayro nun, ma. Sige lang, magpadako kwarta nimo. Salamat, ma. Dili ang lalim mag-college, uy. Ay, sunod aglaw, bayra na nasab. Day, Olin! Oh. Naon sa di ka, uy. Naginugtok mo kong kadiha. Dali na yung mga una ta. Naon sa di ka? Nagkunahon na lang ko, day ba? Dako kayo gastuhan ng mag-college ta. Unya, si mama ang nangita na mo. Ay, muundang na lang ka ako sa. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Og nganong muundang mangkanak? Naluoy ko ni mo magod. Napati tuition fee, allowance, o bayranan sa boarding house. Hay mayo kun ato na lang kapuyo ni Ate Cha nimo. Aron dili kayo tamadakan sa gasto ba? Sige, ma. Sige. Akong tawagan si ate nimo ha. Aron malibre kas puy-anan. O ang atong una-unaon, ang uban na lang nga bayro nun. Sige, ma. Salamat, ha nga. Nisagot ka nga anhi ko maabot sa inyo. Ay, wala problema, uy. Magtinabag ka lang gud takot. Salamat, Cha. Basta magbinutan ka lang yun din, ha? Ote. Kumusta man ka diha, nak? Okay naman, ma. Mayo hinuon. Karong sunod adlaw, birthday man nimo. Pauli bayag siguro, ha? Basig mabisi ko, ma. Pauli og siguro. Kaya po baya na nimo. Sige, ma. Anak ko mag-birthday sa ato. Ay, salamat. Humanagid ang atong exam, day. Makarelax sa kita o gamay ini, day. Maog yun. O dili lang mahibawan. Mag-second year college na ta. Lagi, no? Dali aras panahon, uy. Maog yun. Mula lagwa, no? Oh. Ay, kadiyot di ha. Nanawag akong igsuon. Hello, Dong? Irene, Oh, naon sa man ka? Ano naghila ka? si mama sa ospital kay na-disgrasya sa motor. Unsa? Asa mag ospitala? Ngano nahitabo maninay mo, ma? Ay, disgrasya, gyud. Tiyo, sa maningitabo, ah. Ngano na disgrasya man sa mama? Ay, nag-meeting man gud na sila sa 4 Peace. Unya, nakadesisyon si mama nimo nga mapalit og snacks para sa iyang mga kaupan. Kusog kaayong nipadagan sa inyong motor. O natumong ni sa libaong mo hinungdan nga na disgrasya. Ginoo ko. Magpakabuhi, ma. Birthday ba yan ako, ugma? Dibo na ako. O yan, iingon makakaiwa kong papaulion. Ma, magpakaayo ba yan yun? Dagana siya gipanandaman dito sa inyo.
Aron puno malipay ka sa imong birthday. Ug dili ka namo sultihan aron ma-surprise ka inig uli nimo. Unsa? Ulihin. Ma! Salamat, Ma. Apoy. Ma! Ma, imo mo gunang gipayong imong mga mata. Ma! Ma! Dok! Dok, kasi nahitabo! I'm sorry. Patay ng pasyente. Ginoo ko! Ang ano nahitabo maninay mo, Ma! Ano mo pamigibiyaan! Ma! Ma! Subo kayong huna-hunaon. Nga sa pagsaulog na ako sa akong birthday, namatay usab sa mama. Buta nga dili gyud ako mahimong hikalimtan. Sa pagkakaroon, minyo na ko, og dili lang gyud malikayan nga may panahon nga maghandom ko ni mama. Sa iyang pagkayaw-yawira, og mamispod na ko ang iyang mga tambag. Dinhin na lang ko to, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kato mga higalang kaagi ni Ulen nga taga Pantukan, Davao de Oro. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagalahan. Salamat. Ang mga kaagi gibahat ano doa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusab mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaapit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaapit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ha? Imo ko pa eskwelahan og tiwas? Oo, naman ko'y trabaho. Ano gun magod kung dili ka makahuman? Gamay na malay kuwang nimo, di ba? Joms, sure ka? Babe, basta para nimo. Bisan unsa, kaya na buhaton. Ha? Ikaw mo yung paskwila sa mong uyab? O bay, No. Ano yung mama masugod ka? Ngawa mo gani na mauyunin nas ila ni mama ni mo? hindi lang kumusaba gud. Usa pa, mahal na ko si Ilabay. Usa buhaton ako ang talan para niya. Babe, thank you ha. Kaya nakaw-naon na kang patiwasan ko sa kong pag-eskwela bisag wa ko moingon nimo. Di ba mo'y gusto nimo nga makahuman kagid sa imong pagtuon? Kaya matod pa nimo, huwag bisan usan ninyo sa imong mga igsuon nga nakahuman? Pues, tumanon na to ang imong pangapangandoy, babe. Ayaw ka bala ka, babe. Magtarong ko sa kong pag-eskwela. Aron dili mapunta sa wa ang tanan nimong kahago. No pressure, babe. Basta i-enjoy lang yun ang imong pag-eskwela, good. Niara ko. Andam ko mo suporta nimo. Salamat, babe. Naunsa man ka, Joms? Gabi ka naman kaayong mauli. Nag-overtime ko, ma? Ah, sige lang. Naunsa naman intahon ka, uy. Lupig pa man nimo'y dunay anak. Wa man unta ka na mo pangayui anang imong sweldo. Ma, pasag di lang gud ko, ma. Pagsulti ra gusto tinuod. Nakadungog ko nga ni eskwela nagbalik ng imong uyab.
Ikaw ba ni gasto para sa iyang pag-eskwela? Ma. Sultihi ko. Oo, ma. Daan pagid lagi ko? Naunsa naman intahon ka, uy? Gihimo ka lang agatasan na ng bayhana? Ma, ay pagsultian na. Uyab na ko si ila, ma. Usa pa, ako ni pagbuot nga paeskwelahon siya. Wa ba siya mangayo na ako ini? Ay, ambot lang gid nimo, Jones. Ikaw na bahala nimo. Total, dako ka naman. Pero kung ako lay pangutan-o nimo, wag yung kung makauyon ana nga ikaw mo ini pa-eskwela ang uyab nimo. Ma. Unsa man, kumpleto ng imong mga requirements? Yes, babe. Ang uniform na lang na ako umuwi akong gihuwat kay required na daw mag-uniform next week. O pa di mo manok tahi? Ay, murag ugma, makuha na tan ako. Aw, mahinon, babe. Ya, imong sapatos. Maulig ki. Mao na lang yun ay pinakakuwang aron makumpleto na gyud. Aw, mamalita ka ron. Ikagihapi mo palit? Oh, ganun day. Maikog naman kaayo ko nimo. Ikaw naman gyud ang ni-provide sa tanan gyud good. Kana tungod kay ako mo'y doon na. Sige lang, good. Ayun ang nagulaw na, Joms, thank you gid kaayo, ha? Swerte gid kaayo ko nimo. I love you, babe. I love you too, babe. Bay, kao na oy. Naunsa naman ka? Tanaw na ko ni mo ni hugo ba ka? Gamay na lang, bay. Mahuman lang, eh. Nalipong man ko. Ha? Uy, tarong uy, okay ka? Puro kang naluspad, bay. Bay. Okay na ko, bay. Uy, Bay Jones! Bay! Recorded by Radio Mo TV. Bay. Bay, kumusta? Okay na, bay. Ay, samtang ka eh. Ay, pulabi ko. Kinala magkugi ko, bay. Nabaw na ka. Doon na ba ko ikipa-eskwela? Bay Jones. Babe, mananghid unta ko ba? Inig ugma, doon nami buhatan nga feasibility study. Mag-overnight ni sa ko mga classmates. Mawa, babe. Sige. Basta kung doon na magana kakulian, ignalan ko, ha? Tiksi ko. Ayaw ka bala ka, babe. Naon sa man si Ila? Sugal lang siya nga doon ay project. Tagsa naman na kayo siya makig-communicate na ko. Ay. Babe, pasensya na ha. Nahibaw na ka. Graduating student ko. Mao nga, busy na gid kaayo. Nakasabot ko, babe. Pero hatagi sa nitawag. Hatagi ko oras bisag kausalan ko sa usa ka semana. Pasensya gid kaayo. Sige lang, karong weekend, manglaag ta. Sige ha. Lauman ko na. Nagsabot mi nga mulakaw karon pero hangtod karon. Hindi maghapon ako makontak ang iyang cellphone. Noon sa man siya? At tuon ganin ako sa ilabi. Ay, ganina raman tong nilakaw dong. Abi na kung kamo mo'y magkuyog. Oo, tita. Nagsabot mo nga magkuyog meron. Pero di ba na ako siya makontak? Off ma yung cellphone? Ay, ganina raman ditong nilakaw dong, uy. Mao ba, tita? Sige lang.
anilan ako sa pabuton, tita. Sige, maayo pa. Lingkod lang sa dinhi sa Zoom. Mag-alas 11 naman sa tungang gabi pero hangtod karon. Wa pa paghihapon siya. Dong, di ba rog na mangkot ka? Asa naman ka? Mupaulin lang ko, tita. Wa palihog na lang ako ingon niya nga dinhi ko gikan sa inyo, tita. Nahala, sige. Ay, naa naman di ay. Joms? Maayo kay naulit na ka. Oh. Pag-istorya tas gos. Sumay na itabot ni mo. Di ba ka makontak? Di ba na nagsabot nga magkita ta? Oh. Joms, dili na ko. Siya, dili na ka. Dili na ko, ani. Makigbuwag na ko. Unsa? Makigbuwag ka na ko? Human sa tanan? Kana mo hinungdan. Abi kay gipa-eskwela ko nimo, mura na hinog ikaw may magbuot sa akong kinabuhi. Sa imong tunog ganina, happy talaga rin ka mawad igrespeto sa akong inahan. Ina. Nasa ko'y akong kaugalingong mga gusto, Joms. Na ako'y gusto mga pagbuhaton sa akong kinabuhi nga gusto kong ako lang. Uyog ako mga higala. Pero nagkadugay mo rin akong piniriso. Feeling na ko, ako'y katungod bulaag kung ako lang. Ina. Mom, please. Pasagdion na ako. Bay, gusto na. Ka nakikag na inom. Sakit ka niyang gibuhat, bay. Human sa tanan ako nabuhat niya. Yan ako gibuhagan. Basta yung tinuo tayo nga muro na siya natuok sa imong dinadaan, bay. Naglaybuko ko na sa dapit ako nagkasa. Human ako siya bawali sa tanan. Magmonitor ko niya kada oras. Pero wala pala magpasabot nga. Gibawalan ako siya sa gusto niya buhaton. Ako pa niyo, bay. Ayuho na ninyo. Dapat nag-fix ninyo eh. Ayaw kawas paglaom. Ay. Nganong niya ka? Ni ako tungod kay gusto na ko na tarungon ni nato ila. Murag imposible na, Joms. Sa imposible. Ano man? Mahal pa mo na itong usag-usa, di ba? Joms, sorry. Dako kay kong sa ni mo. Usa? Ano? Mabdus ko. Mabdus ko. Usa? Asaylo ako. Kinsay aman? Classmate na ako. Nagabaan ako. Dili siya manubag sa kong gisabak. Kinuha ko. Gano'n man ila? Gano'n man? Bantog kami kalit ka kabugdaw na ako. Ako pa may gihimo ni mong sayop na tong duha. Pero ang tinuod. Gusto lang katabunan ng imong konsensya sa ngay mo nabuhan. Grabe ka. Grabe ka. Huwag kay konsensya. Jom, sorry. I can't believe what I just heard. Bisang pagbuhaton pa nimo ang tanan para sa tao nga imong gimahal. Usahay, dili pagid paigo. Sa tinuod lang, dako kay kong pagmahay.
nga wa ko'y gibilin para sa akong kaugalingon. Wa ko'y savings para lang nga masuportahan nako siya sa iyang pagtuon. Pero ang ending, gibinuangan lang yapon ko. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga hikalang kaagi ni Joms nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit nga rekulahan. How do you heal a broken heart? Ang mga kaagi gibatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukin di paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Ma, niyaw. 5,000? Para Pero nahanlan ay ma. Mangumpra ka. Tingka. Diin makaani. Ay, nakos na pa dyan gabi. Uy, maumbanak. O niya ikaw na pa'y sobra mo. Ay, kabala ka na ko, ma. Napakisobra. Sure ka? Basin biya gihurot ni mong hatag tanan, ha? Ma, ayaw lagi kabala ka. Ako pa. Ay, salamat, nak. Swerte yun kaayo minimo. Welcome, ma. Welcome. Swerte ko taon. Kung wa pa unta na siya magbinayot, kung nagpulis pa unta na siya, mas dako unta na siyang mahatag na to. Pa. Noon sa manin taon ka, oy Samuel. Angay gihapon ta magpasalamat sa imong anak. Kay naghuna-huna siya nato. Ma. O, pili ka ba dawat yung papa nga bayot ko, ha? Wa pag yun. Ay, paitan, no, ha? Mas may paday ko kay nadawat ako sa kumagilikanan. Wa man yun ay problema sa akong mama, day. Akong papa lang yun. O, may noon. At least, makalaban is mama ni mo. Baya, siga bing mata niya. Excited kayo siya daw sa, kuan, sinitext niya. Siyempre, ay, si Robert ba yan ni? Robert? Pangwartahan naman ka na. Huwag ka naman sa kuday. Dawat naman ako kay mamang ini-rule na itong mga bayot. Basta lang, di lang yun siya manguyab og laing bayot. Hindi ba bayang uyabon? Ha? Ay, dahil ka dito ha, ang tabaguan. Hello, babe. Ha? Nakainaibgan nga sapatos? Mao ba't? Tagpila man sad. Sige. Magkita taon niya. Ato ng paliton. Lagi. Palitan di ka. Okay, babe. Welcome. See you later. Tana na sad. Ano rin gasto na sad. Paldo sa si Robert Aniba. Ay, ikaw ba? Pasag nilagod ko, day? Kalipay manin ako. Nahala, mawang ta, ha? Oh, thank you pa ng sapatos, babe, ha? You're welcome, babe. Oh, today, nami outings kong pamilya.
Kailangan kam kuyog sa man. Ha? Di pa. Tinotong ako na dumog. Imo kong gipangutan na kung ganahan ba kumuban sa outing sa imong family. O lagi. Andam na kong ipalayla kanila. Sure ka, babe? O lagi. Yes man, di ka ganahan? Oh, kinsa magbayot ang di ganohon nga ipailaila sa pamilya sa iyang uyab. Uy, siyempre ganohon ko, babe. Kana kay gusto kang ipailaila ko nilo. Buti pa sa buot nga seryoso gid ka na ako. Og dili ko kay kwarta ray apos nimo nako. Grabe sa nimo eh. Nagduda di ka na ko? Sorry, babe. Pero, di lang yun ako malikayon nga maguna-una og ingon anak. Kaya siyempre, wapo ba ka niya ako? Di ba ko tinuod ka, babae? Babe, ayaw ipakaubos ang imong kaugalingon. Bisan og bayot ka, pero mayam man kang tao. Huwag mo na hinungdan nga nahigugma ko nimo. Robert! Recorded by Radio Mo TV. Nya, tuosag ka. Ikaw ba? Nga di naman ako na mapasag ng malipay, day. Dala ko gusto nga mulaom ka, Fred. Suma, ikapila na ni mo nga uyab si Robert, Nya, palami na kang istorya, madasa dayong ka. Nya, ang ending, wala na nabilin para sa imong kaugalingon. Katua, gihurot na ni mo si imong laki. O, di ba? Day. Dapat ikaw, bala ko, Nala ni mong tanan, yung ng life. Na-feel ako, day nga. Lahis Robert. Lahis Robert sa tanan akong nauyam. Oh, maoday ding uyab ni mo, Dong. Hi, tita. Hello. Ikaw di ay mao'y sigig istorya ni Robert nako. Matod ni Robert, buutan ko no ka maong nakagusto gid ko no siya nimo. Mau ba, tita? Ikaw gid, babe. Lawa ka mauwaw. Nanabay ka kasi mo, mama. Siyempre, proud ko nimo. Nak, ang akong cellphone ba nga naguba, kanang di nagidmada, natagak magudi pagkagabi Bisag unsaon akong di na manggid musiga. Mao ba ma? Wa pa rin kwarta nga ikapalit nimo bago mada. Ako nalang palit mo bago, tita. Ha? Tinuod? Lagi. Na may daghang brand new nga. Di na kaabot og 10K. Hala ka dindot kun matinuod, kun tinuod gyud nimo. Salamat kaayo kun mauna. You're welcome, tita. Babe, thank you kay ani ha. Malipay kita sa mama ani. Ang aniyang bagong cellphone nga gipalit mo. Uy, isa pa yan, babe. Uy, deserve sa na ni tita kay buotan man siya. Huwag labaw sa tanan. Dako ko pasalamat niya, babe, nga. Ipanganak ka niyo. Ikaw yun. So, babe, unan ko mo ha. Dahil na lang nga jeep nga itong sakyan aron mahatag ko dahil ni mama ni. Kaning mong gipalit na cellphone. Ha? Di lang ko rin mo ihatod, babe. Babe, traffic kayo. Nya, si mama ni baw na ka. Excited ka ito. Ga-expect to siya nga karong adlaw gini mo siya palitan, di ba? Sige. Regards lang ko ni tita, babe, ha? Sure, babe. Ang pings paguli, ha? Oh, babe. Ikaw po na. Babe, kining pwede kong makahuwa mo kwarta? Pero man, babe. Bisag 5K lang good. Ako tang ihatag ni Papa. Namarayag magulog bagong sapatos para basketball niya. Niya, wa pa mo ko'y ikahatag kay wa pa mo ko'y trabaho. Mao ba? Sige, babe. Wala problema. Yes. Thank you kay babe, ha? Swerte yung kay kunimo. Hala no, sa una, sa iyong mga ex, sila mga ayo. Nya karon bagon mong uyab, ang tibok pamilya, may mong hatagan, so okay na kala. Day, nawat ko nila.
Imagine, bayot ko pero welcome kay ko silang family. O gidawat ko nilang uyab silang anak. Isa may makabalibad kung doon na sila ihang niyo. Uy. Ay, ambot mo chikay, uwe. Ay, pamilya, lagod. Bisag bayot na ba? Pagbilin si gamay para sa imong kaulingon, uwe. Ayaw ihurot. Day. Nak, pwede mamaraig. Ay, wa naman ko'y pang maintenance good. Basi naa ka diha. Alam mo, kuan, wala na ba ko'y kwarta gid, uy? Layo pa kong sunod sweldo. Ay napagsaligan ng anak ni mo. Kay klaro kayo. Mao nga, wa na sa ikahatag na nimo kay iyan ang gigasto si laki. Hoy, sugod karon ha. Ayaw na paglaom anang anak nimo kay mas importante niya ang laki kay nato ngayang pamilya. Nasakitan kayo ko istorya ni Papa. Karong gani ko ni baliban ni Mama. Mura man wag din ko'y natabang sa bahay. Init gid ang iyang dugo na ako bisan unsaon. Namakas Robert din sila, no? Gusto lang ko na kay istorya ron. Sakit kayo kong dugan. Tita, na si Robert? Chikay, ikaw? Niya ka? Oo, tita. Wa ko ka-text ni Robert nga mo anihi ko. Kay nagdali man gud ko. Gamay na lang ito paabot na ng mga anak na ko. Mamahanikit ka. Excited na kay ko. Robert? Unsay pasabot ini? Chikay? Kinsa ni bayana? Ang ganong mabdos na siya? Chikay, nganong miyan himang ka ka magpahibaw na ko? Haronon sa? Ang kailangan ko magpahibaw ni mo. Aron makapadayon kasi mong pagpamakak na ako. Chikay, ayaw pag kita gubot din niya. Ni akas amo. Mauwaw ta nga makadungog ang mga silingan. Sa ba, tita? Inyong gikonsenter ang binuhatan sa inyong anak? Pwes, ang ngayon mong mauwaw. Umansa akong mga nahatag ninyo. Mas giuna patamo kaysa mismo sa akong pamilya. Unya karon mahibaon na nako nga nakay kabit, Robert. Excuse me? Dili ko kabit. Uyab gyud ko ni Robert og dugay na mi. Og kini akong gimabdos kang Robert ni. Asa may gidahom nimo? Tinuduon gyud ka ni Robert? Dili ka makahatag ng tinuod nga kalipay, oy. Ako rin makahatag niya, ana. Mong mahimo ba ayaw pag-assume? Basit ka! Sige, sige! Suway og dapat. Kaya ako may kontra nimo. Robert! Pahawa na din, pahawa na din mintras makapugong pa ko. Hawa na! Nagtuo ko nga nakita na nako nga laki nga tinuoray nga mahigugman ako. Pero wa pa di ay. Sakit lang kahayo kay sasama na mo. Bisan paggihatag na nimo ang tanan, pero di pa na gihapon enough. Di gud mahimong enough. Karon nakaton ako. Di na ko basta-basta nga musuod og relasyon kay lisod na kong musalig na sad kog balik. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagi ni Chikay nga taga Cebu City uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga naguluhan. Sinaktan ang puso. Sinaktan mo.
Ang mong kaagi, gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, gubos sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O makaipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Marta, o pagid ka maluin ako. Nga naman? Sige na kog sunod-sunod nimo bisag asa ka pa doon. Mura kog ikog nimo. Nya, kisa may nagsugo ni mo. Tempa, sulti ra gud ko. Napa ba ko'y makuha aning akong pagpaabot? Naaoy. Gani, nagplano naman ko nga sugto na ti kakaron. Ha? Tarong ba? Seryoso ba ko? Seryoso sad ko. Maong ayaw ka bala ka, Ramon. Gisugot na ti ka. Ha? Yes! Marta, unsa maning akong nadunggan nga naguyab-uyab naman kuno ka? Ha? Wa maoy. Pagtarong ha? Nahibaw ra bagid ka nga dili pa ko musugot ana. Ang imong trabaho mo'y atiman na. Nahibaw man ko, ana, ma. Pero dako naman ko. Nahibaw naman ko unsay buhaton. Angay lang. Mong ayaw sa agit pagsuod ang uyab-uyab. Kay looy imo mga igsuon nga imong gipa-eskwela kung mumabdos ka. Ma. Magpakasalta. Bisag sa huwis lang. Unsa? Para makalingkawas na ka sa inyo ba? Pagminyo na lang ta. Huwag magpalayo tayo ng dapita. Ramon. Nakasal lang kita. Ako na kita. Marta. Imo og imo rakit ko, Ramon. Ramon, mabdos ko. Mahimo na kong aman? Oo. Yes! Ay, kabala ka. Dublihon na akong akong palingkamot. Makahatag lang ko ninyo og maayong kaugmaon. Salamat, Ramon. Nga magbalipayo ng inyong pamilya. Unsa, ma? Tungod sa imong kibuhat, nagyang $1 minimo sa imong mga manghod. Kay nagminyo ka o nagpalayo ka dinhi. Ha! Gabaan ka ra namo, Marta. Ma. Ayan ako na una. Nasakitan lang yung kisulti ni Mama. Naibaw ko. Pero nahitabo naman. Mag-focus na lang ta sa atong kagalingong pamilya, Marta. Huwag ayaw ka bala ka. Dili ti ka pasagdan. Mag-inunungay ta. Salamat, Ramon. Paspasa sa panahon dong, no? Murag, kanusalan itong nagpakasalta. Karon may upat na takaanak. Maog yun. Bisan tulog daghang mga pagsuway ang miagi nato, pero huwag gini makapiog nato. Tuod di ay, Ramon. Dagko naman ginang mga bata. Unsa ka kung mutrabaho na lang kog balik? Sigurado ka? Dili ko gusto ma-stress ka. Kaya pa ka nimo, Marta? Recorded by Radio Mo TV. Kaya pa nako, Ramon. O gusto pa, anad ba akong trabaho, di ba? Hinoon sab. Sige. Dili ti kapugan kung mo gusto nimo. Dako ko pagsalig nimo. Salamat, Ramon.
Welcome sa company, Martha. Salamat. O sa ganito'y pangani mo? Jack. O aron makailasag ka sa uban akong mga kauban. Uban na mo niya, ha? Nagkasabot mi nga mag-dinner sa mga kauban. Sige. Nabusog ra ka? Oh, salamat kaayo ninyo, ha? Oh, hindi na rin nagsigigring ang imong cellphone. Oo. Nagsige nagpanawag ang akong bana. Muho pa uli na ko. Ayaw sa. Jack, ang akong kamot. Sorry. Naunsa man ko. Nganong muraglain man ang akong gibati? Pagkupot ni Jack sa akong kamot. Karon pa ko ni bati og balik og ingon ani. Ano man ni? Mag-bar me niya. Kayo ka? Wa na ko'y angay ana dong uy. Tiguhang nagud ko. Maayo na lang na ninyong mga batanon uy. Di mo sa kamailan nga pila na edad din mo. Kasexy pa mong gihapon ni mong tanaw. Saba ka diha uy. Sige na. Ganahan sa kong anak. Jack. Cheers! Cheers! Nalipong naman kaayo ko, uy. Don't worry. Ihatod ka. Martha. Jack. Nagkalahom na gyud kun unsa may naana mo ni Jack. Ug ang kuno nako. Nag-enjoy ko karon kun unsa may naana mo. Murag. Murag, na-enjoy ka kasi imong trabaho karon, no? Nga naman. Jigi ka nalaglaag. Pero nalipay ko nga magkasinabot ra mo sa imong mga kauban sa trabaho. Ramon. Undangon na ni nato atong kabuang, Jack. Unsa? Nga naman. Nahibaw man ta nga sayop ni. Minyo ko. Ug nakonsensya nako sa akong gibuhat. Grabe og pagsalig ang akong bana nako. Dili ko musugot. Jack. Kung undangon gani ini mo, akong sultihan ang imong bana bahay na to. Unsa? Ramon! Gihatag na ko ang tanang pagsalig nimo. Gihatagan ti kagawasan para malingaw ka. Dili para mangabit ka! Ramon, pasaylo ako. Nganong nabuhat ni mo? Kung wa ka matiguang, wa ka mag-iningon ini. Ug batanon pa gyud ang imong gikabit. Mura ra nimo anak. Pasaylo ako, Ramon. Ang kuno nako. Nadahalag ko sa tentasyon. Kaysa tibuok na ko kinabuhi, karon ra ko nakalaag-laag. Sa tibuok na ko kinabuhi, nagsige na kong trabaho. O pagkaminyo na to, wa na tuod ko magtrabaho, pero naara ko sa bahay, nag-atiman sa mga bata.
Kamabawgo ni mo grason! Nahibaw ko. Og dili ko makapugos ni mo nga tuhuan ko ni mo. Lisod tuhuan ang mga taong bakakon! Wa na ko'y pagsalig ni mo. Magbuhag ka! Ramon! Tapat ang puso ko at ito'y huwag sanang mangyari. Dako kayo ko upagmahay nga nagpadako sa tentasyon. Kay nawa gid noon ako ang akong bana o ang akong mga anak. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagi ni Martha nga taga Cebu City uban sa awit ngayon kipangayo. Awit nga nagalahan tukso. Ang mga kaagi gibahatan do sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamu usab mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod na gayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Unsa to? Nakapamabdos ka? Oo, ma. O ginsa maong babae, ha? Si AZ, ma. Easy. Katong anak kong mangingisda. Ma. Bogo ka, Ralph. Bogo ka, bisag unsaon. Aw, kundi ni mo madawat sa AZ, ma. Layas na ko rin eh. Unsa? Sorry, ma, pero mahal na ko siya. Ingon man ang umaabot na mong anak. Wa ba ka magmahay nga ako ang imong gipili? Kamo nga akong kalipay, AZ. Abi mo, karon pa ko maka-feel og ingon aning klases kalipay. Sukad lang nga miabot ka sa akong ginabuhi. Ralph. O bas ni samot pag ang gipati kong kalipay pagkahibaw na ko nga may umaabot na tanganak. Di tagid mo ibaylo siya. Bisan unsang putang. Bisan kinsa pang mubuwag na to. Bisan pag ang ako mga ginikanan. Ralph, salamat. Salamat kay gibarugan gid ko nimo. Ingon man ang umaabot na tong anak. Nalipay sa kayo kung niabot ka sa akong kinabuhi. Kay sukad lang nga namatay si Papa. Murag yung kong nawad anong paglaom sa pagpakabuhi. Pero sa dihang niabot ka, gihatagan ko ni mo laing rason aron magpakabuhi. Og mas nisabot pa gini sa dihang nahibaw ko nga mabtos ko sa atong anak. Mahal kita mo, easy. Muna iti man eh. Oh, kinsa man ron? Ma? Ni ako aron mangayog pa sa ilunak. Husto si Papa nimo. Sukat sa gamay pa kabata, wa kay laing gibuhat kung dili ang sundon ko. Ma. Panahon na tingali, ngayon mong kalipay na sa dang akong huna-hunaon. Tinuod ka, ma? O, nak. Maong paulit na sa ato, o dadaa si AC. Dito, mas maatiman ang iyang panginahanglan. Ilabi na karon nga mabdo siya. Salamat, ma. Ako din yung inom si Easy.
So, kumusta man mong mama? Okay naman. Nalipay ko nga nadawat agit ko niya. Ingon masag ko, Hazy. Lahi ra gid ang feeling kung malinawon ang usa ka relasyon og way kontra. Maog yun. Sure ka nga okay na gid mong mama? Okay na lagi. Ayaw ka balaka na mo. Okay na mi. Lagi. Maayo kay okay na di sa mama nimo ni AJ? Wa nam sa gyud siya mahimo bay. Kung buto na unaon. Kay may umaabot ng mga anak. Mausad. Mahal kayo na ko ang akong pamilya bay. Og kutob sa kumahimo. Protektahan gid ako sila. Bisan pa man sa kumagil kanan. In love kay ka ni AJ, no? Inoon, di ba sa lisod higog maon ang parehas ni AJ gud? Kay gawas nga gwapa, buutan gid siya. Ikabilin og bahay. Sakto ka bay. Ralph, nagsakit naman ang akong tiyan. Mga anak naman tingali ko. Kung mo na, tara, dadunti ka sa ospital, easy. Recorded by Radio Mo TV. Unsa? Gusto ka nga maglain ta? Unta, Ralph. Pero nga naman. Okay man ta din di ba? Okay raman, pero lahi raman gyud kung maglain tagod. Okay, sige. Mag-iistorya ko yung mama bahay na. Ngano, God? Nganong maglain manggid mo nga kadako ani nga tumbay din, he? Kuan mo good, ma. Dili ko musugot. Kasabay nagsulsol ni mo si AZ. Ma. Kung gusto siyang mopahawa din, siya lang. Pero ikaw gang akong apo, magpabilin din, he? Ma. Di man musugot si mama, babe. Mao ba? Unsa ba problema nga gusto mo kang mubalhin? Wara. Sige na, kartog na. Kay sayo pa kang mo trabaho, ma. Easy. Di ka mo ba na mo? Di lang bay. Sa'yo ko guliron kay na plano kong ilaag na ko sa easy og nga mo anak. Sige bay. Sunod na lang. Hindi anak ko sa bahay. Si mama man ron. So may nahitabo. Wa na din si AZ ugang akong apo. Utsa ba? Akong kita daw ilang mga gamit sa inyong kwarto, pero hawa na. Kinuo ko. AZ! AZ! Gudong! Isi mo gipalita? Oo, nay. Nauli ba siya din, eh? Ay, nauli ito ganiha, pero kadiyo ta kayo. Urag na lagi kuha. Unsa, nay? Nagkugos man to sa iyong anak, kaya nagdaog na kong bag. Sa kong tanaw mo di na to balik pa din, eh. Utsa, kinuo ko. Huwag ko may pawag-asa siya ron. Ila nagkaadlaw sa kalit lang ko niyang gilayasan. Huwag ko masayod sa inungdan. Easy.
Unsa man ka? Dili ka mo trabaho. Dili ma. Unsa man? Hunong mo ni mo imong kinabuhi para lang nila? Lang, ma? Lang para nimo ang imong apo? Ayaw sa may mahimot akong dili gud ganahan sa isi din eh. Mahal na ko siya, ma. Ingon man ang among anak. Kung mahibaw lang ko, nga ikaw mo'y hinungdan nga nung nibiya siya. Biya ang tagod ka din, ma. Oh. Ako ang imong pasanginlan. Wa ko'y laing makita ang rason, ma. Sa iyang kalit na pagbiya, kundi ikaw ra. Ralph! Pila na kabuhan sukad ka, nibiya si isay na ako. Kuyog ka nga mong anak. Ugangtod ka ron. Huwag idea kung asa sila. Ah. Sakit kayo. Sakit kayo di para na ako. Unta okay ra sila. I can see it in your eyes that you are ready in this life. I know. Tulo ka tuig nang nakalabay. Ug tingali, dako nang among anak karon. Pero hangtod karon, lules paghihapon ko kung asa sila. Pero nilaom ko nga someday makita na gihapon nako sila pagbalik. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kada mga higalang kaagi ni Ralph nga taga Moalboal, Cebu. Uban din sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga nagalahan, This is not goodbye. This is not goodbye. Wa na gyud ko malipay ini puyo ah. Aw, kung wala ka malipay, aw, magbuwag ta. Ma, pa, ino mo bagaway? Huwag. Ay, pagkapila-pila ha, John Mark. Bata ka pa. Hadlokon man taniwa ng buwag-buwag, uy. Sige, magbuwag ta. Mulayas ko din eh. Ma, ayan ang pagbiya din ni Sato, ma. Ma! John Mark, anda mo imong mga gamit. Ha? Ganong... Ay, napagdaghan o pangutana. Basta anda mang imong mga gamit. Pagdali. Pa, niyalag kita silang lula o lolo. Kaya ani ka na puyo sa imong apuhan. Mauna po, dini ka na puyo uban na mo, ha? Nga naman pa. Kung sa ato nandi ko po yung... Dili mahimo. Ani ka sa imong apuhan kay wala na ba yung imong inahan? Ato lang ko sa ato pag... Ay, lagi pagsupak-supak ba? Ang palungon ta karon. Ani ka na puyo sa imong mga apuhan? Ayaw ka bala ka, apo. Kaya apo masag ka pa eskwelahon. Mauna, dinhilang ka dong, ha? Kay panggaon man ka na mo. Ulo. Lo, Lola, ngano day nga, di naman ko gipapuyo ni Papa din sa inyo. Kukuan dong, kikining. Kay may lain nag-asawa si Papa ni mo to. Ha? Nagminiyog lain si Papa ni po. Ugwa mahibaw ang pag-uni ang asawa nga may anak siya nga mao ikaw. Mo'y hinungdan nga
dinhi ka gipapuyo sa amo. Ay, pasagi lagi na bata din, eh. Sa baga. Kinsa mo Ako'y bahala na bata. Dili mahimo. Kuha na ko si John. La, si Papa. Shut ka ba, uy? John Mark, uban ako. Mamauli ta sa bahay. Nga naman pa. Sa bahay. Dili ko pa. Anilang ko din ini. Lulag lolo. John Mark! Recorded by Radio Mo TV. Tilang ko ba ni mo pa? Dili gi mahimo. Nya, naam kay bagong asawa. Mao gani nga pauli na lang sa ato. Kaya nahibaw na ang bago na kong asawa nga may anak ko. Pa, Pauli sa ato. Kay dawat na sa bago na kong asawa nga may anak ko. Mauday ni mong anak dong? Oday, bless ko, tita. Buotan man din yung bata ah. John Mark! Tita, Siyam gibuhat nga. nagbuhat ko sa kong assignment, tita. Handangin na. Hugas itong mga plato. Pagkahuman panilihig. Ha? Ha? Asa man? Nakadungog awa. Dagan para ba niya kung buhaton, tita? Wa ko'y labot kung daghan kag buhatong assignment. Ang akong sugo mo ito man na. Nakasabot ka? O, tita. Pinakubuutan ng ikaduhang asawa ni Papa. Di man di ay. Magkita man di kayo. Gahit kag giingat di ka nga sayog pauli kay nakadaghang trabaho din ni sabay. Dugay man may gibuyan sa mong teacher dito. Matubag ka pa gyud. Day, ano na? Kinibuotan ni mong anak ay. Mabay pag-abot gikan sa eskwelahan. Sa ko dira sa gabi na. Galangay-langay ka kay hadlo ka sugoon. Di man good ba? Dugay man ang umana mong klase. Ikaw ba mga tarungan? Anak, Pagilis! Ako makatabang ka sa lihukon dito sa bahay. May gani kay siya may gibuyan nun. Magdali ko kay basig kasuk ano sa ko ni tita kung madugay ko. La. Dong, nagdahit na po pa ni Debo. Si tita maron nga nagilak. Nganon ka? Dong. Tita? Tita? John Mark, maayo kay ni anak ka. Naunsa di ka, tita? Nganong naghilak man ka? May tao gani din sa ato. Nagbahibaw nga giatake ang imong amahan og namatay. Karon nga nalubong ng imong amahan. Pangita na lang imong kapuyan. Ha? Lain man sa kayong kung magkukuyog ka na ako. Hindi mataparinti. Pangitag imong kapuyan. Ako pa nimo. Ato ka mo puyo sa igsuon sa imong amahan. Aron mabuhi ka. Way problema.
Anhi ka puyo sa bay. Salamat, tiya. Pag binuotan lang yun din, ha? O, tiya. Oh, maayo kay ni anak ka dyan. Ngano day, tiya? Naabot naman ang imong igagaw, gikan na narbaho. Na ano days agaw? Go! Go! Musta go? Okay na gaw. Dugay na ganun sa bahay, go? Taon-taon nang gaw kay wala naman ko'y kapuyan pag kamatay ni Papa. Yes man, kanang trabaho. Ha? Hingita mo ng laing boy ang akong trabuhan. Good. Saman, trabaho ka? Maayo pa gaw, no? Sige gaw, mukuyo ko nimo, inig balik nimo. Kay manarbaho na lang ko. Sa edad na ko, 11 anyos, nanarbaho na ko isip boy. Karon, 14 anyos na ko. O nialang gyapon ko sa akong gitrabahoan. Masuya na lang ko nga magtanaw sa ubang bata nga maglakaw-lakaw, nga may inahan o amahan. Dining na lang kutob, og dagang salamat sa pagtagad ni nga akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. O kito mga higalan, kaagi ni John Mark, nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga ligalahan, pagsubok.